Hello everyone! Happy Tuesday sa tanan. Welcome sa programang Dear Chixie Live. Karong hapuna sa Sunstar Cebu ug Super Balita Cebu. Lakip na po ang akong page no, sa DJ Chixie page. So, hello everyone! How are you doing? Today is June 24. Sakto ko no, it's the dili pa last Tuesday of the month. Dili pa no. Last Tuesday of the month of June. Hala. Sakto ba? Sakto no kay so in other words, nakapaspas ang dali sa pakli sa kalendaryo sa buwan sa Hunyo. Grabe naman, kumusta man yung Hunyo? How was it? So far, kanang memorable ba inyong Hunyo? Daghang bang nahitabo? Daghang bang mong na-accomplish? Of course, nag-start sa klase, mga stress, unsa ba? No, pero karon kaning ato ang storya nga diskusyonan. Syempre, kabahin na po ni sa gugma and kabahin sa mga nauso karon sa Gen Z. Uso ni sa Gen Z, no? Kana bang you are stuck in a situation nga wala gini term nila situationship kana bang mga relasyon nga walay klaro walay label ang pangutana na magid ka high relationship to begin with, no, or is it just one-sided lang siya nga feeling or unsa ba. So sa tanan din nga mga nananaw karon sa Dear Chixie, again we are live. I'm your host DJ Chixie, and of course later on apart sa story nga atong i-discuss no nga live karon, ato apong hisgutan later ang mga happening sa entertainment scene kung kumusta man ang ato ang entertainment scene karon, what's trending no and what's hot sa ato ang trending topics sa showbiz later on sa unsay chika. But for now, di na ta maglangan kay ang atong story for today na siya hashtag situationship. Gen Z term ni siya para sa mga nag-char-char lang. Yun ay mga MU, dinang dapita. Ato ning paminawon ang storya ang ipadangat sa atuan ni Shey, our female sender. Ani ana ang atong Dear Chixie story for today. Dear Chixie, maayong hapon nimo ug sa tanang suking tigpaminaw ning programaha. Itago lang ko sa pangalan nga Shey. Kining akong problema, kabahin kini sa akong kanhi ka MU, nga itago na lang nato sa pangalan nga John. Sa dili pa nako isaysay ang tibuok nga problema, ato sang balikan ang among kaniadto ni John. Kini si John barkada ni sa akong kauban sa trabaho kaniadto. Ug tungod sa ilang kasuod, usahay mo duaw ni siya sa opisina namo, hinungdan nga nagkaila gyud mi. Usahay manghagad pud sila og laag after work. Ug sukad ato, magsige na mi og banding nga moabot sa punto nga perminti na kong ihatud ni John, inig pauli namo sa amoa. Muuli na siguro kog una kay murag late naman. Ihatod na ti ka siya. Ayaw ra, uy, magtaksi ra ko. Ayaw kay dili safe. Mura pa man kagkaron jud. Ayaw na pagbalibad gud. Nalingaw pa biya mo. Sige ra, manangid ra ko nila. Ihatod na ti ka siya. Na? Unsa pa lang nga isulti nila og imo kong ihatod? Abi pa lang nagpa-special ko. Kay nga no. Dili day ka special. Nga, special man jud ka para nako. Ay sus, naanasad. Ati ko nasad ko. Mike nangati ko nga wala man. Tinuod man akong gingon. Special man jud ka para nako. Ang mga babae nga pareho nimo dapat ampingan. Sige na, manguli na ta. Musugot na lagi ko nga imo kong ihatod. Husto na ng pangatik dyan. Sige, tana babe. Babe! Wala oy. Ingon ko, tana Shey. Okay, let's go. Milabay po ang pila ka mga buwan nga ingon ato ang among setup. Not until nakamatngon ko nga suddenly dili na magpakita og mulaag si John sa amo ang opisina. So akong gipangutana si Dave, iyang amigo, kung anong wala na mo bisita si John. Ug didto iya akong giistoryahan nga nauli na daw ang girlfriend ni ini nga gikan sa nagawas sa nasod. Upon knowing it, my heart was shattered into pieces. Nakaingon ko nga, tangha kay ko.
I was also ashamed. Nganong ako pa mang na-feel nga nahigugman ako sa iyaha. Years passed by and I managed to move forward. Murag, mahug na, move forward na lang gid ko. Hangtud sa I've heard that Dave, nga gikan mismo sa mga baba ni Dave, nga nagplano diay, nga mga apply si John sa amo ang company. I thought nga binuang lang ang tanan. Not until the day finally came. What's worse, ako pa ang nasuguan sa among boss nga i-train si John. Hello, good morning, Miss Ana. Imuha daw ko nga gipatawag. Shey, na ako'y gustong ipaila-ila nimo. And I want you to train him sa iyahang posisyon sa inyong team. Okay, Miss. Shey, si John. Siya ang mupuli ni Arnold sa empty position sa marketing team. I hope nga imuha siyang matabangan aron mas easier sa iyaha ang iyahang mga task ug dali siya makaton, ha? Good morning, Shey. Kumusta? John? Ikaw diay? Oh, so I can sense. Kaila mong duha? Yes. Sao na ma'am, because of Dave. Oh, well, I see. So, feeling na ako mas comfortable mong duha. So, siguro dili na lisod nga mag-adjust mo diha, di ba? So, mauna to Shey, ha? Please guide him sa trabaho. And, kung mahimo, tour him around sa office para mas ma-familiarize niya. Okay, ma'am. Thank you, Miss Anna and Shey. Thanks. Sige, no probs. Mauna niyang akong problema karon. I realized that I felt a little angry and nervous pagkakita na ko ni John. Og ang nakalisod sa sitwasyon, I need to work with him closely. Dito na ko nahibaw-an nga buwag na sila sa iyahang girlfriend. I don't know why na-happy ko to know nga wala na sila. Pero at the same time, nahadlo ko. Cause just like before, sige na ko niyag ihatud pauli sa amoa. And people around the office, maka-observe na sila pirmi nga siya ang moduol na ko. Mauna, kininagid ako ang problema, Chixie, karon. I am afraid nga mobalik ang akong feelings towards him. What if na-fall ko niya o niya, wala ra ito niya. Inamiguhay raman ito iyaha. Naglagot ko niya. Pero I don't wanna lie. Nabasin, maybe this time, na chance na dili na ko niya paasahon pa. Nagdilulura ba ko? Or ashimera ra ba ko to think na he finds me special as well? Should I make the first move? I am really not sure anymore. Lately, after work, makig-dinner na siya nga kamera. And sometimes, makigdungan pa siya og sulod sa trabaho. Wala pud ko kahibalo kung nganong marupok kay ko, nga mukuyog man pud ko. And I hate myself for it. But I can't stop. I can't stop it. Kay ganahan man pud ko nga mag-uban mi. What should I do? Please tambagi ko, Chixie. Dinhi na lang ko kutob, Shey. Thank you so much to Shey and to Shey and John. Hey! Thank you so much to Chari and Eric for bringing life to the story. And of course, si Miss Ana, ako na, syempre. Kinsa pa man di ay. Oo. Sunod na ni si Sir Mark Papilo, naging ko ni sa drama lagi. Sunod gyud. Diba? Welcome once again. And you've heard the story, no? Ang atong hashtag karon, hashtag situationship. The story of Shey and John. And unsaon naman ni nato nga si Shey kay kuan naman kanabang na-stress na siya kay kailangan niya i-train si John sa ilang workplace. Kaya sige sila kita nga mo ni ang tao nga murag na-hurt siya years ago kay gipaasa siya sa wala. Tapos karon magkita sila, tapos workmate sila, tapos magsigi sila uban unsaon na lang, di ba? I-stress siya, na-stress siya. So unsaon man kung kamo ang nasa sitwasyon aning kuan be? Shey. Ewan ko sa'yo, Shey. Pero diba, mula gini ang gitawag nga, dili gyud nato ikalimod. Kana bitaw, mapanaan gyud ka sa kanang, tama dyan na itaw nga, dali ra gyud ma-attract, mapanaan ka sa medyo
murag situation ba where you are attracted somehow, mura mo mutual, things like that, no? Si Shey karon is single siya ha, single employed. Pero mula ginaingon siya nga uso pa ba ang MU or mutual understanding? Kaya ang iyang love problem kabahin sa iyang workmate nga si John. Bag-o lang ni sila nga nag-join sa company pero kaila na sila daan, no? Because mutual friends lagi ni John ang usa nila kakauban. Gentleman si John, whenever mulaag sila, ihatud yun siya pauli. Hangtud nga nainlove siya and ingon siya nga feeling sad niya, maupod ang feeling ni John towards her before. Not until nakalit og puwagtang si John. Mao diay kay nahibaw-an nga nauli ang girlfriend gikan sa abroad o wala man lang gyud siya idea nga in a relationship na daay ni si John. Human sa pila ka tuig, nag-move on siya, pero nagparamdam balik kay workmate naman. Kalisod! Ganahan mo mag-workmate sa tao nga nakapasakit ninyo? Uy, si Sir Mark ang kuhan kayang face ba? Uwe, let's say, if tamoy ka you're going back to this age, like, I think, kaya ang gigamit ka term is situationship, mga dilulo, is very young pa siguro na siya. No, starting nag-work, I think mga nasa mga 20s, 25, na siguro approximate, mga na nga pangidaron, no? 25-ish, 26, 27-ish. Oo. Pero kamo ba, Eric, Sir Mark, sa viewpoint of a male perspective, kung namoy naibga na babae before, tapos kay balo mo nga medyo na-busted ba mo or nasakitan mo before, kana bang, kuan ba mo, are you open to it? The idea of working with that person? No? Ayan. Okay, sige. Ato i-check ang uban ng mga comments. You can share your thoughts. Sige, si Eric. Ikaw, Eric, willing ka makigkuan, makig-workmate? Or ikaw pa mo train? Oh, Eric, i-train ni diri Eric. Oh, kailangan ni mo tudluan diri sa kuan, software. Kuan, ni mo tong ka-MU sa una. Oh, gibasted ka ato or nipaasa ka kay sige magkuyog dayto na dayto uyab lain. Uy, unsaon na lang, di ba? Sige. So, kung ikaw kung naka sa sitwasyon ngayon unsaon naman lang gyud ni. Uy, lisod po yun pud ba sa iyang part no because she's trying to hold back her feelings but how can it, single man ready to mingle. Oh! So meaning go rebels hala kadira. Sige. Sa mga nananaw karon sa Sunstar Cebu o Super Balita Cebu and even sa DJ Chixie page, go ahead and share your thoughts and comment. Okay? Kamo na. Ingon diri si Angel Gomotong, good afternoon. Maayong hapon. Junior Ruka, good afternoon. And Lee Asteliero. Uy, idol kay kapag abot sa dance steps, pinapitik. Charchara, good na good. Thank you so much. Pero tambagisa ninyo, magtuwa niya sila ako ni story. Tambagisa ninyo ang story ni Shey. Unsaon naman Shey, paano na, di ba? So, unsaon na lang, na-meet niya lagi ning balik ni John, kaning kining kuan man sige ni saon na nga maghatod-hatod man sa uli. Magkilig-kilig man sa dog, mag-concern man sa dog, mag-ingon-ingon man sa dog, baby, bisag wala lang. Sana lang. Mo na dara. Oh, sige. So karon, iyahang pangutana, unsaon na lang kuno niya kay naa siya kalagot, kay nahanging siya, wala siya kalibutan nga nade uyab. But at the same time, karon nga kabaw siya nga walay uyab, nalipay siya. Pero nahadlok siya kay suod na sad sila balik. So nahadlok siya kay basin ma-fall na pud balik or ang katong wala pa man gani na ayo nga kasakit sa kaniadto mabalik na sad og kabuka. Kana murag samad bitaw niya nasamaran na pud og balik, o di ba? Mo pag-heal unta sa iyahang samad na balik na pud ang cause sa iyahang pain. So how will you, how are you going to deal with this story, no? Unsaon man ni nato siya kay sa tanan din nga mga niagi kani mga situationship. Unsa man ay term sa unya? MU ra magina sa una, no? MU ra gina. Oo. Pero ang mga Gen Z karon nag-term sila og kana. Nabot man sa punto na char good ni kuan. Ana man ano. Pero karon kuno situationship kuno. It's like you have a situation within yourselves that na mo situationship. Mura mo mutually into the understanding that you are both special with each other, but then again walay label or kung unsa man natin ha. Sige, ato ang basahon ha, atong i-check kung unsay mga reaction paper pod sa uban sa ato ang
ato ang mga letter send sa comments atong letter sender no sa iyahang story. Kamo kung naa mo sa sitwasyon niya, workmate mo di nimo malikayan, gipa-training pag gyud ubos nimo kay murag ikay na-assign nga tahasan gyud ka ba nga ikaw gi-guide anang dyan ha, so sa laktod pa magsige mo kuyog. Unsaon man na no? Unsaon man na kung kamo si Shey, kaya ba ninyo? Oo, so muna diha. Carry boom ba? Oo. Diba? Inyo bang ma-fix ba ninyo sa inyong selves nga wala na lang may emotional attachment when in fact lately magsige na magsabot nga sige dungan tag uli, dungan tag kuyog tag lunch, diba? Ingon diri si grabe sa di si Jay la mo dire wala angay kabalakan siya kay naaramang ko pag sure ka dira oy Jay. Diba? Sige. Sa tanan din nga mga na-inlove na or na-fall na tapos in the first few parts of the relationship or the friendship diay, let's say, wala mo sa you just felt like pareho mo pero din ang assume ra diay, dili ra diay. Murag friend ra gid diay siya, special ra gid ka para niya pero dili jud to the extent nga kanang pwede ka ikarelasyon. Tapos magmita mo balik. Tapos parang it's the same old routine nga permi siya sweet nimo. What are you going to do? Will you still assume? I think ang pinakadakong problem diri is nag-assume ko siya before nga there's something, no, pero di man gud mo ikalimod pud ka mo mga lalaki pud baka nang nga unsay reason nga ihatod ninyo ang babae? Unsay reason? Ha? Mangutana lang ko Sir Mark kay di ba namto situation nga nanglaag sila pero may gud siya ihatod. Unsa may reason si ihatod? Nganong ihatod man? Pwede ra man daw ko mag-taxi. Pwede ra man dili na ihatod-hatod pa. Ano ko nung kailangan na unsa na ni? Oh, sige ato ning i-check po sa mga nanaw sa ha? Concern in pwede siya butangan nga na mali siya nga concern or wala. Depende. Pero katong ni ana siya god, ni ana mo siya nga babe. Kamo mga boys mag-ingon-ingon mo babe tapos di ninyo panindigan. Ay, katong babe, unsa man to katong babe niya be. Ay lagi na tawag babe lagi pag wala mo'y ganahan lagi. Ma-hurt gani na deha na unsaon na lang. Ay nako. Sige. Ito i-check in. Admire. Admire. Uy, si Admire present. Okay, sige, Admire. Pero kaning admiration bitaw, to what extent is the admiration bitaw? Honestly, no, dako kay tag ma-discuss ani kaning admiration. You can admire as a friend, you can admire no. Nga mura bag ma-admire nimo siya as a friend, pero the first rule of admiration, di man necessary nga na mali siya. Siguro pwede ka mo-admire pero wala mali siya. Pero usahay man good, kana bang murag consistent na kayang act, basin po pwede po na butang depende po sa katanaw po no pero mo lagi na only the person can tell kung what extent siya inanak ka concern o inanak ka gentle towards kana bitawng Shey no dire in the story. So anyway, mupo sa tabit aning ato ang hisgutan kabahin aning Shey kay later on uso man is mga teenager ang kaning situationship pwede baka sa mga Gen Z kaning mga karon lagi mga young professionals kanang situationship lang wala mo'y label tapos karon dili na ka sure kung unsa naman sa ang gipakita sa imo, you know, the mixed signals are there ba but wala mo gud siya gipanguyaban good niya mo ni nakalisod kay dako kay problema para niya nga sweet kaayo sa iya ba no niya na makalitan niya sana siya nga Shey sweet kaniya tapos sa dinli basig na po'y bagong gipormahan paano di ba lisod kay sa nga tanan di ba so mo na ato ning sutaon bi kung unsay mamahimo nga reaksyon sa uban kabahin aning istorya. Ayan ingon diri si Neil. Hi Neil, ingon siya nga ang ako aragid masulti kay importante buhi tang tanan pag sure gyud diha Neil. Ayan, thank you so much. Hello Need Ridelosa, hello. Ayan. Ingon sila Arcelia DJ dapat di na nadawaton. Unsa man na gipatahas man siya nga. Kauban ni na si John dito Shey ha. Ikaw jud na motor ana ni John sa workplace niya. Ikaw gyud mo training ana sa ato ang marketing team. Unsaon na lang, di ba? Di sa siya kalikay kay ang boss na beto nila ang nidiman nga. Oh, Shey, kung unsay masayop ni John dinha sa trabaho, si Shey mo yung itudluan na nimo wala. Oh, di ba? Sus.
Naku! Saan na lang. Sige, anyway. Ano sa tama po? Sa tanis sa itong showbiz news. Musta man ang kalambuan sa entertainment news. To be exact, no? Ato ang topic karon sa showbiz. Not just sa mga TV shows, but also sa mga trending sa music. Unsa na po yung latest? Let's go! Uy, syempre, unsay chika, di ato dyan yung ipanabi. Kaya alangan naman sad, Filipino pride naman sad ni. O, diba? Si Sir Mark daw kayo siya ngisi, basta ka na ko hisgutan. Di, kay sa tinuod lang, ang SB19 performed sa Taipei Arena and they are the first Filipino to perform there. Ever. So, the entire history, kay unya sila po ang usa ra ka Filipino aka ni perform sa usa ka awards night, music awards night ni ipahigayon sa Taipei, sa Taiwan. So, sa nasod sa Taiwan, so in front of Taiwanese audience, gipakita po sa SB19 ang ilahang katakos o kamaayo, no, sa natad sa performing, no, sa musika o sa performing, sa pagkanta, sa pagsayaw. Kay para na ko no mo na ginigitawag nga kana bitong sugdan na gid ang world domination bitaw sa P-pop. Kay kamao man gyud mo appreciate og music ang mga tao, especially bahalag with regards to language barrier. Kita bitaw sa una, Sir Mark. Ay ko na Sir Mark, wala kaabot sa F4. Oh, F4, di ba? Jerian, Jerian, Vanessa Wu, Kenzu, Viczuo, Vic, di ba? F4, grabe kito sa unang F4, bisag di ta kasabot sa ilang kanta, kantahon gyud mo, sige ba to iyo, oh baby, di ba? Oh, kinsa ha? Kinsa na? Wachile, si Wachile, si Daoming Se, di ba nga? Mga Taiwanese ba ito sila? Nga group. No, and if you're going to think about it, sa una, sila mo yung muari dari sa Pilipinas kay kanang Taiwanese group, tapos appreciate na to. Karon ang ato ang kaugalingon na nandito sa Taiwan, yung nag-perform sila dito. Ako, personally, makaingon ko nga, it's a milestone to take nga, kung kaya man di ay ninisugdan na nila sa SB19, I think more doors will open to the rest of the P-pop community. Feeling na ko, not just the P-pop community, but the rest of the other performers. Ubay-ubay naman na nibuhatan ako. If you can remember, si KZ was able to showcase her talent sa usa ka TV show sa China, 'di ba? Napag ito yung time nga sila ni Jessie J, no? Nagkuan atong usa ka TV show. But what I'm trying to say is that in terms of pop music karon or pop culture, which is moay trend karon, no? Mo bitaw na nauso gina ang K-pop, 'di ba? Kay numduman na to K-pop, tapos syempre American pop magigauna na, American pop, Western pop, ito mga Westlife, mga 'di ba, mga ano. Tas karon na pwede man di ay. So makaingon ta ba nga what's nice about this is hinay-hinay nga maila pod ang ato ang own, no, nga Filipino music or original Pinoy music. Kay if you're going to think about Sir Mark, nitanaw ko silang performance, ang ilang gikanta puro gid Tagalog and ilahang mga songs yun napoy sakto ba ko Tagalog lagi ilang mga Tagalog songs gid ang ilang gikanta. So in front of Taiwanese audience who doesn't even know how to speak the Tagalog language, they were appreciated sa mga casuals dito, no. And of course nakig-collab pud sila sa usa ka sikat pud dito nga Taiwanese group putong gitawag nga Ozone. Pero this is a milestone in the music scene because they are opening the doors sa kana bitaw nga more attention towards the Filipino music and towards the Filipino performers. Kay kung kaya naman day masugdan ni Sir Mark kay ingon ani nga pwede na siguro na mag-chain effect ba, no? Nga maybe dili lang sila, next other P-pop groups, 'di ba? Doors will open and the rest will follow. Inana na gid unta. Kay feeling ako dugay naman nagisugdan, kaso lang murag kailangan lang gid ang kana bitong consistency. 'Di ba? Mga singers sa una nga gisugdan na nila ni Lea Salonga, 'di ba? Before, gisugdan na nila ni Charis before na ma-place into the map ang Pilipinas. But kana bitong sa natad gyud nga kaning inani sa group sa pop nga which is mo trend karon sa karon nga generation. It's nice to know nga nag-open og doors ang SB19. And with relation to that, mag-concert na po dahil sila dito, Sir Mark. O, diba? Chika ko, Sir Mark. Kay numdum ni siya nga nitanaw ko concert sa SB sa Philippine Arena. So, ang ilade, after sa ilang kick-off sa Philippine Arena, Taiwan ilang first overseas show. So, Taiwan, na timing ilang event, diha nga guest sila, and then the next, may trending po din sila. They trended sa app nga Threads sa Taiwan.
So mahugyod nga daghan na ang mga Taiwanese nga na interested to get to know them better, and maybe in time mabali na pud ba basin ang kanina pong mga Taiwanese mo ngita na pud nilang ko ano mga members sa SB, no, just like when we were young nangita ta sa F4 sa una, di ba, wala ka malo, what are the chances, no, pero man gitawag nga nice kaayo nga ma-realize that hinay-hinay and slowly, no, groups are making waves into the international scenes. They're already starting it, but maybe with further appreciation pagyod, and even us mga Pilipino nga more open pa ta sa lahi-lahi nga types of music, then maybe our support could also help, no, these performers make way for more pagyod in time nga mo gitawag nga Sir Mark mga kailangan magid nga nay maguna para naay musunod. So kailangan na ang maguna suportaan para daghan pa ang musunod. Inaana unta. So congratulations to SB19, no. Balag di mo Kaila nako at Kaila sa each other. Pero ibalita gyud nato ni sila Sir Mark kay they're making kanang they're making ways for the P-pop culture to be known in such a way nga dili ta malabel nga K-pop, dili ta malabel nga other pop, but P-pop gyud as in Filipino gyud nga pop. So mo na siya. Next showbiz news is tadadadadad. PBB. Kumusta no ning PBB? Uy, grabe ang kuan ba ni no, very controversial yet very lingaw, and na shock pod ang tanan, no, sa dihang first ever nga nanay musud sa Big Four, which is si Charlie ug si Esnir. By the way, si Charlie artist ni siya sa GMA7. Si Esnir artist ni siya sa ABS-CBN, no, sa Star Magic. Ang kani magong PBB karon ay usa ka collaboration ni siya, no, of both network. Who would have thought nga both networks mo pasalida og Pinoy Big Brother? Ako I never thought nga it would happen, but it did, no. So mo nga ang nahitabuan ni si Charlie o si Esnir based on the votes and based on the performances inside, no, for sure, ay nako, nalipay kaayo sila nga sila gyud ang official nga makasulod sa Big Four, no. Big Four karon is by tandem because it's a collaboration. So usa ka duha ka artist nga mag-uban through the journey of, you know, claiming the big winner spot, no. Kaning Big Brother, grabe ang mga tahas, no, dili ra man na siya nga physical task. There also have mga emotional nga mga faces nga kailangan nila atubangon. Most especially lately nga kailangan nila atubangon ang ilahang mga previous housemates, and i-ask sila og mga controversial questions nga kailangan nilang tubagon. So dili gyud lalim. All I can say is that grabe ang pag-trend, grabe ang controversial nga, oy nga natangtang man ni si Kani ug si Kana, nga sikat man ni sila. Ano wa pa man ni natangtang si Kani nga housemate ug si Kani, no? Pero of course, at the end of the day, kung ganahan mo stay gyud ang inyong mga housemates nga favorite, inyo gyud ang butaran. But for sure na shock pod ni si Esnir ug si Charlie that they were able to claim that spot as early as now. Kay nanapoy sila ang first nga safe na nga muin na gyud sa big night. Di ba? Kung kinsa maabot lang ninyo ha, pero ako honestly when I was young, I was thinking nindot ay isud sa PBBOy because ma-challenge ka, no, makuha nimong capabilities, but I think when you get inside na ana nga house, for sure you have to be ready gyud in all aspects, emotional, mental health, yung strength, physical and everything, no. So congratulations to Charlie and Chares. Ang pangalan ng tandem kay Chares. Charlie and Esnir. O syempre, napay nahabilin nga upat nya usan nalay malaglag ani, upat na pod ka tandem ang nahabilin og kinsa ka sa upat ang matanggal para hingpit na gyud na makaingon na official Big Four collaboration na gyud ni sila sa mga housemates. So, congratulations to Team Chares, to Charlie and Esnir, and of course to the whole PBB team kay mag-trend man gyud sad ni sila. In all fairness, gyud mag-trend gyud, no. Labi na nga first time nga lahi-lahing artists from both networks makita nimo sulod sa balay ni Big Brother. Okay, muna atong showbiz news. Balik ta sa atong story for today. Ato sa ning i-check ang uban ng mga comments, no,
sa atong live viewers. Shout out Michael Bintoy, shout out nimo din ha. Thank you sa imong pagtan-aw. Sa mga nananaw po sa atong Facebook live karon, go ahead and share your thoughts about our story for this afternoon. Kung kamo ang naa sa sitwasyon no ni Shey, unsaon man na kamo may natahasan, kamo man ang gitagaan ug kana bitawng tahas nga i-train ang tao nga nakapasakit ninyo, nga nakapaasa ninyo, di ba? Ingon diri si Edriel Padayhag, na siya tambag, ingon siya. Akong tambag, single man ka siya, ug single ka, so unsay problema? Nganong problemahon man nimo ang dili problema? Ang problema kay ikaw, kay wala nimo nasabtan nga gugma, kalipay, ug kasakit jud na siya. So take risk. Dapat mo risko jud siya, no? Take risk yun ko, no? Kaya ang gugma, dili lang na, naanay kalipay, dapat na kasakit. Sa bagay, correct? Ayan. Oo. Sige. So, atong uban na mga nag-watch din ha, again, ang summary of the story, si Shey karon naa siya ka MU before mo ni si John. Pero MU in such a way nga kana bang sweet sa iya ha, like ihatud jud siya pauli, concern. Matod pa ni Sir Mark unsa to admire siya ni John before, and then suddenly nakalit na lang kawagtang si John sa picture. Hala. Sa dihang nibukan niya ay mo ding nawagtang si John kay nibalik na ang uyab gikan sa gawas sa nasud ang ka-LDR. Pagbalik, awan, naimpas na si Shey, nawagtang na siya sa picture, wala na nagpakita, tapos wala na sila nagbanding, no? But of course, di po di mo kalimod kay wa man say right si Shey mo ingon nga, no, kay wala man sila. Diba? Wala mo good sila. So karon, after how many, I say years, no? Nakita sila balik kay kaning si John, unsa pay ka worst, na dili lang nagkita, workmates na pud sila, na-apply sa trabahoan nila niya dito na dawat man si Shey po'y gitahasan sa ilahang kanang manager nga, Shey, ikaw mo'y guide ng dyan ha, tour na dres trabahoan, tudloin na sa mga buhatonon, i-train na siya din ha, di ba? So muna nga dako ng problema si Shey because lately manggod murag nabalik pud ang ilang closeness ba, hatod na siya pauli niya, usay makigsabot na niya dungan tag sulod sa trabaho, di ba? O niya, naabot na po sa punto nga, nagunahon na siya, asyomera ra ba siya? Or sa term sa mga Gen Z, dilulo ko no ba, nag-delusional na ba siya? No, she's making the feeling or the scene in her head, but it happens nga, grabe ka caring sa iya ha? But, naglagot po siya. Kay, nabiyaan ba siya sa ere nga, mura siyang nag-ghosting. So, unsa may angay niyang buhaton, kay murag, naglagot siya, pero ganahan siya, wakuyag sila. Di ba? Di ba? Kanang murag, huy! Di ba? Murag, nawindang siya, wala siya kasabot sa iyang feelings. So, saan mo pagsabot? Alang nga, di naman gano'n masabot. No, so muna nga, unsa ko na iyang angay buhaton. Unsa man, dapat ba mag-stop na lang siya sa feelings niya? Dili na lang baka siya mag-work? Unsa ba? Murag, wala siya kasabot. So now, aton siya siyang tagaag kahayag sa iyang sitwasyon. Ani na ang akong advice para sa atong letter sender nga si Shey. Una sa tanan siya, it takes guts to really express, no, that in this situation, alkansi magyud ka. Makitaan magyud nato ba nga medyo alkansi magyud siya sa sitwasyon ba nga ikaw babae, ikaw gid ang dali kay nahulog diha nya, di pa gyud ka sure kung sawon ba ka or kanang gibuhat ni John sa imuha siya kay inabigura ba na, no? Kay kung imuhang tan-awon sa dagan sa storya karon, of course pwede nga naay something, but I would like to also pay attention to the type of a person nga si John, unsa gid siya. Kay siguro si John by nature kuan gid siya kanang affectionate, siguro kanang caring gid siya as a friend. Ang bati lang ni John kay katong first few parts of the story magingon-ingon siya babe, tapos wala lamang diay mag-babe, tas na ba di uyab sa gawas sa nasod nak. Diha na kita ka red flag, diba jud. Red flag jud kay sa ngatanan dihang dapita, but moving forward, sakto man sa gyud no, because dili man required si John ma-explain nimo nga nang nawagtang siya. Di man siya required kay wa man siya nang uyab nimo. You aren't even talking about unsa gid mo before, no? So karon nga naabot na sa punto nga magsige mo kuyog, magsige sa kagsugot nga manghagad siya dungan mo uli, sugot sad ka, manghagad siya dungan mo in, sugot sad ka, di ba? So kailangan sa pagkakaron, I think, and it's not wrong to ask,
No? I think there was once nga nastorya ta ani and I said nga it's not wrong to ask. Wala ba na niingon na puyabi ko, wala ka niingon na ginanan. Mutala na ka dyan, what are you doing? No? Sige lang ka, di ba? It's just asking, no? Ano man? Unsa man eh, like, sige ka, kita na, magdungan tag sulod, magdungan tag uli, nya, magkikaon pa ka, nya, unsa man eh, ganang, unsa man na, wala na siya, di ba? Mayangon na lang siya ka, okay, to, honestly, I don't want lang to misinterpret your action. So, it's nice if you are going to tell me what are you doing. Is this a friendship thing? Or wala lang yun ni? Like, I want to know because I'm also confused. Ana, di ba? Though, dili ka ingon leading towards nga panguyabi ko dyan or explain to me. Kay wala man yun, honestly, wala man sa tay right mo ingon na explain ka rin ko dyan kung anong sweet ka na ko, anong mura kang nang ghosting sa una. Wala man sa right si Shey, good, honestly. So, dapat karon ang kailangan lang ganyang buhaton is to ask, what are you doing? Why are you so sweet towards me? Do you see me as a sister? Or a friend? Best friend? Or what? Because I cannot understand what you're doing. No? I'm happy to know na nakigsuod ka because of course workmates ta, but ang di lang ako mag-gets is your actions are actually making me feel confused. So pwede nimo siyang storyaan in a way nga kamo lang and dili niya ma-misinterpret. Pwede nimo disclaimer lang. Disclaimer lang ha kay ang mga workmates ra ba nato grabe na manungog sa ato di ba? Kay di ba ningon ba siya dire nga suhugo na sila. So, klaro lang ta. Unsa man ni? Ana ba? Like, ngano de, mga tana lang ko kay ang workmates na to, spread na sila, nga kita ko no, kay magdungan ba tag duty, nya dungan sa tag uli, nya dungan pa jud tag kaon, nya sa trabaho i-train pa jud ka. So unsa man jud, di ba? Kanang why are you so sweet, no? Pwede man ta working relationship lang, no? So if there's nothing else, then ayaw lang. Kaya pwede man gud duhara na Sir Mark o si Eric o sa tanang mga nanaw. Pwede man gud ni nga kaning si John prang kapod. Pwede sa siya moingon nga ay inamigo ra mo ni Shey. Di at least kung may siya ginamigo, di distance ka na girl. Pero kung may siya nga, ansa day tanaw nimo babe. Ay! Nalasa na ang babe. Di ba? So, di ba? Murang kailangan na gid nga kanang you have to ask, no? Kay sakto sad si Sir Mark na mag-iuban nga mag-admire gyud. Admire in a way nga siguro na-admire niya ang friendship nga maghihatag, but then doesn't necessarily mean nga it's something romantic or things like that. 'Di ba? Sakto 'di ba? Dili magud like ako, ma-admire ko ani nga tao, but it doesn't mean nga it's gonna be romantic akong admiration dayon, but could be leading towards like, ooh, amazing. Lodi cakes, maayo kayo sa trabaho. Good job, mga inana. No, intelligent, ana, pwede. Pero dili sa takaingon nga romantic. Sweet ra siguro gid si John. Ano ka mo gid John? Mo John. Andyan ka na naman. So, muna din ha. So, kailangan nga, siguro lagi sa akong gi-think, Sir Mark, nga sweet lang gid na person si John. Pero ang nakabating, ano mo ingon siya, babe? Ano mo ingon siya, babe? Di halanta. Kamu mga boys, ano mo ingon masa mo, babe, mga boys? Ngano masa tubig? Ingon siya, babe. Ha? Unsa daw? Ha? I have to know in the male's perspective para balance akong pag-advise because I should not give out ka ng dili pud ko sa work friend. Work friend. Pwede pa sakay lang pud, no? Pa-char-char lang ba, no? Or I have a feeling nga si John ay idea nga ganahan si Shey niya. Oo. Pwede nga, murag maklaro na pud sa lihok ni Shey nga ganahan siya. Tapos si John pud as a guy. Oo. Babe, yeah. Kanang biyang babae nga, sige sa kuyog, mahalata. Kamusad ba? O, ganahan sa mong di sa musig pa kuyog-kuyog. Ay, di ba? Ay, ato lang dito dyan. Si Kwan doon, sige, tagpilit doon niya. Magtuon na sila, nga natay something. Bisag wala, gid. Di ba? Yan pa si Moana si Jan nga. Ganahan mo kung something. Dito na. Siguro pwede na. Di ba? Pero kung kanang moingon ta nga, sige, Shey, dungan taon niya kauna niya. Shey, hatod ti ka sa inyo niya. Shey, mata ni mo, kaon ti ka. Grabe na. Tapos, dili sa ko ganahan na mo assume siya ba. Do kilig siya, no? Honestly, kilig kay na nga, more nag-pay attention ang tao nimo. Ang bati lang good kay wala man good siya pagkaprangkag yun dihang dapita kung unsa ba yun. Paasa si John kana kayo talaga mga paasa na. So muna din ha.
Taasa si Jan actually. Naasay ka ng gipakita probably ganahan siya no, ganahan siya nimo pero not in a romantic way. So you have to be careful. So you have to tell him frankly speaking, just talk to him and say nga kung unsa ni Jan, if wala gid ni or things like that, I don't wanna think negatively, I don't wanna think malicious. So if this is a friendly thing, then you have to let me know. Kay I don't want na mabot sa point in the long run, basin di na pud ta ma-okay or di ta ma-okay because basin na kay uyab or kung wa kay uyab karon basin na kay panguyaban and misinterpret sa imong panguyaban, di ba? Kay because people around thought nga we are an item. No? So kana na gud Shey, di po dingon na imo pong ikuan nimo self nga, Jan, love mong gud ka. Hoy, adyo na buhata. Dapat buingon na jud ka nga. Kuan mong gud Jan, ana mong gud na siya kanang I just don't want people to misinterpret us and things like that unless you're really leading towards something which is wala man sad nimo giingon. So dapat klaro lang pud nako and I think we have to set boundaries. No, set boundaries na lang punta dyan. Kung wala man dahil this is just a work thing, this is just friendly thing, then set boundaries na lang punta dyan. Di lang po siguro ta masigi over banding dyan, kaya wala may kita. Diba? Kaya wala man kita. Diba? So, ang nakalisod mo sa generation karon o ay generation sa una, di naman kaya mo prangka ang mga babae. No? But, I don't know ako lang niya, I don't know if some girls will agree with me, but for me, to answer a question, you have to ask, why? No? You can never get the answer if dili po ka mo prangka sa situation. You can never get the exact feeling of that person if dili po nimo prangkahan. Unsa mo gyud imong gibati? Unsa mo gyud na imong gipakita, di ba? So dapat you have to be subtle, no? Dapat imo sang i-confront in such a way nga subtle. Po dili po dingon nga unsa man dyan naibo ka nako wala di sa dinana uy. Lain sa kaysa uy hindi sa dinana. Dapat pinagirl gid gihapon dyan. Unsa naman niya? Unsa naman ni dyan? Awa, daghan na kay chismis dyan kita kuno nya, di ba? Wala baya di ba dyan? Unsa man gyud? Oh, di ba? Yan ang message dyan nga. Unya di ganahan kog magkakita. Oh, diha na. Minsan mo, ay dyan pasahom sa tanim mo. Oh, diha na, di ba? Pwede na mo mag-converse ba? And then you know, dayon da, you know, you know the storya, di ba? So, in that way, mura na siya, magets na po na ni Jan, o nga, nagpaasa po siya bayan mo po. Sa tinuod lang, ipaasa po gamay, pero, kinsa mo ganang sa ni paasa or ni asa? Feeling na ko it's a mutual thing, no? Because the paasa is insensitive, the umasa is oversensitive. So, both po yan siya. Hindi na pwede nga usa lang. Both na siya. And I hope Shey nga na kay idea nga nakuha. And again, to all the women out there, I don't want, or even men, no, I don't want to be misinterpreted nga maguna-una ko ha of my advice like this. But my advice like this is to end the overthinking because you can never stop thinking if you will not ask, manggod. You can never, dili na maperyodan dihan dapita kung dili ka mo ingon nga, stop, no? Stop na. Ligay, wala na ako na kauyon because your actions leading towards something which people around would think nga we have something when we don't have anything, no, to begin with, no? So, ang sa mga John, friendly lang yung baka sa akoa, do you consider me as your sister? O nana, diba? So, dapat kailangan lang gid siya nga conversation na lang ka, tapos di pwede ingon na leading towards nga. Unsa man dyan, di sa dinana, unsa man dyan, unsa ibog ka na ko, ana, di sa dinana. Dapat, sakto lang yun na pagkastorya. Unsa man yun dyan, what are these things, no? You are going in sa work together, going out together, eating dinner together, and then training you inside the workplace together. Nga, people around are speculating we have a relationship. Kanang, what is this? Ana lang. Simple lang, what is this? Ana lang. Tapos, then you discuss things. And then, you set boundaries. Okay, so, well, that being said, kung friend naman data, and friend lang ta, siguro it's best dyan nga, kanang lunch break, di lang ta permi magkuyog. It's best nga, inig uli, di lang sa ta permi magkuyog. Once in a while, pwede, pero di lang always, kung wala yun. But then, if John would say nga, ganahan bito kung uyab ni mo, siguro, that's the time nga your Ashomera self would confirm nga, there's really something. But, if had kutob sa puro pa na mga lip service, puro pa na pa-char-char lang, ayaw sa gyud day kay nagmashoot ka din ha wanag gyud masakitan jud ka unya wala man ta igong oras. So I hope you get my advice and I hope that your heart will be safe Shey in time kun si John gyud good
If it's not John, maybe you're meant for someone else. Thank you so much. Daghang salamat sa mga nananaw sa ato ang Facebook Live and sa ni-give out sa advice. This is hashtag situationship, our story for today. Thank you so much. Kini si DJ Chixie and I'm gonna see you next Tuesday na pod para sa laing episode sa Dear Chixie. If you have stories to share, gustong patambagan, please do drop your messages over my Facebook page, DJ Chixie, and you can also do DM sa Instagram and TikTok, DJ Chixie Cebu. And then, ay mo kalimot follow our socials, Facebook, X, Instagram, TikTok at Sunstar Cebu. And for more updates at www.sunstar.com.ph. Kini si DJ Chixie Hangtud next week. Thank you so much for joining me today. God bless everybody and have a great Tuesday afternoon. Bye-bye!